Mabugnaw man ang kanon, malaya man ang dahon. Malaya ang Basta dahon. kitang duha magkadayon. Basta Magkadayon. duhang magkadayon. Sige dire sige. Ge ana. Ato bang inday? Subang nako ina. Na inday. Inday. Andam tikang hulaton. Andam ko yung mulaton. Andam. Mabugnaw man ang kanon, Mabugnaw ang kanon. malaya man ang dahon. Malaya ang dahon. Basta kitang duha ang magkadayon. Magkadayon. Magkaday. Ano kadayon na? Di ka katisiplinan oh. Nadi ka lang. Inday, Ge. Inday. andam tikang hulaton. Andam ko mo kong hulaton. Ano ikaw man akong hulaton? Inday, Inday. andam tikang hulaton. Andam tikang hulaton. Andam ti ka hulaton. Oh, mabugnaw man ang kanon, Mabugnaw ang kanon. malaya man ang Malaya dahon. ang dahon. Basta kitang duha ang magkadayon. Sige. Kabalo ka na. Ah, Kabalo ka dili. balo ka. Ge. Inday, andam ti ka hulaton. Gi. Mabugnaw na lang ang kanon. Gi. Ang dahon malaya na lang. Apit na daw. Abit na. Apit na. Ano lang yun daw? Sa mabog naman ang kanon, malaya man ang dahon. Kanon, day. Ang dahon. Malaya ang dahon, day. Abot pagkag malaya ang dahon day. Taro nga, away laag. Wala agro. Andam ko mabugnaw ang kanon, day. Malaya na lang ang dahon. Taka lang. Uday. Ikaw may kuanday. Awa ba? Day. Day, hulaton ti ka, day. Andam tikang hulaton. Andam ko ting hulaton ti ka. Wala mga andam. Na. Day, andam ko hulaton. Paminawat ako. Kubalaw ko. Musupak na bagyon. Ana daw naman insist daw. Ana. Day, andam ko ni hulaton, day. Mabugnaw na lang ang kanon, day. Ang ko ang dahon. Ano na puro man na day? Isa ra ka day. Day, hulaton lang ti ka, day. Og mabugnaw ang kanon. Sunod. Malaya ang sagbot, day. Ano na malaya ang sagbot? Abot na magmalaya ang sagbot. Dahon man. Dahon di sagbot. Day, malaya na lang ang dahon, day. Mabugnaw na lang ang kanon. Bali. Basta kitang duha magkadayon. Basta kita magkadayon. Kana. Ge, bale, kana. Ani. Day, Ge. basta mabugnaw ang kanon, day. Ug ang dahon malaya, mabugnaw na lang ang kanon og magkadayon ta. Ana. Nanaunta, naglagot ako nyo, di ba? Kaya itang, mapitang ko yung lagay na. Naglagot ko. Sige! Ansa? Ang dahon, day, malaya na lang. Kung ang kanon, andam ti ka hulaton, day. Ang dahon malaya na lang. Paminawas ako ba? Ulan ako, ha? Day! Day, Pag ambil mo cellphone. Pag kuan mo diha, pag tarungan na inyong kuan, mahuman po ta diha. Okay. Basta nagsigil ta istorya, wadi ta kahuman tong gardit, init Ay, na. ay, tanduga. Na. Paminawas ako nung. malaya ng kanon. Ano malaya ang kanon? Abot ang magkakaya. Tato pa yan. Sakto man na. Ang dahon malaya, dili ang kanon. Day, mabugnaw na lang ang kanon. Ge! Malaya na lang ang dahon, day. Sunod! Dayon, andam ko ni hulaton, day. Mabugnaw na Anong lang. anda man? Ikaw kung hulaton. Day, Ako! andam ko ni hulaton. Mabugnaw na Lagi ang ka kanon. ba? Ana, dagko na kay singot, Oh. Dong, Ah. naglagot ako nung ha? Kaya sag, maingat ako na yung ano na. Sandali! Na. Day, mabugnaw lang kanon. Ano mo dito mabugnaw ang kanon? Nagtubya! O na pagkasaktuan na? Nagtubya! Andam og malaya. Andam tiga hulaton. Ay, andam tikang hulaton. Mabugnaw Mabugnaw man man ang kanon. Oh. Malaya man ang dahon. Dahon. Basta kitang duhang Magkadayon. magkadayon. Oh, ana. Oh. Ikaw, Day, andam mabugnaw ang kanon. O kita magkadayon. doon na. Mangundang tanoy. Mangundang tanoy. Ay, kung gusto ko tawa ha? Singot na ba ko? Siya pa gisingot. Ikaw ba gitingot? Nakakatutog na dyan ha? Na. Na, butoy ka.